You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello, hello, hello! Hi everybody! Maghilom lang tagamay kay buntag sayo pa. Nangatog pang mga bata, pati ang akong bana o akong anak. Nga wala na nag-DND. Oh, Kisa man ang wala nag-DND. that's Kisa ang wala me. nag-DND. Lain lagi na siya batasan. Okay, yes, hello mga kaibigan. We're here. We're here. So do your thing. Hi everybody. Welcome to another episode sa Dili Ni Advice. Yes, this is episode 119. Oh, nya magistoryahan na ta about unya na. Abangan na lang. Na. Abangan Oo. na to na. Unya buntag Oo. sayo pa man karon. Kumusta man kadala So- na side, darling? Medyo akong volume karon kay mid lang. Dili ko the usual loud darling kay. Natulog pa akong mga anak. Natulog pa si akong husband ba si Nathaniel Blanc. Kaila ka? Kaila ko Oo. ana niya. Oo. Na-mention ni mo na Oo, siya. great. Oo. Oh, great. May gani wa nalimtan. Oo. Oo, nangatog pa sila and so ingani lang sa akong volume karon mid lang siya. Mm-mm. Oo. Tapos how are you? Hapit na ang Pasko. It's December 23rd. Unya na tagda sa akong buhok. Kabantay ka sa akong buhok? Ay ala, moingon baya unta ko no. Moingon unta ko pero imo kong how are you? Anak ko. Okay, your hair is very very. Did you do your hair? Like, I like it. Thank you. I actually got a haircut. Uy, hello, good morning. Hala si Eden Blink. Hello, good Ay, naabtan morning. Live. Naabtan ta niya nga live. Oo. In fairness, gani ko. Di ba, Eden, ako sulti sa imo ha. Oo. Ganina, nag-live namin sa YouTube. Ano ko lang, kling, wala ba na engagement sa YouTube? Why are we doing the live there? And then, she canceled the live and then she switched it here. So muna, diri namin nag-live sa Facebook and I'm right, di ba? At Hala least ka. naatay naabtan ng ungo. Natay naabtan na ungo karong adlaw. Oo nga. Di kuan siguro na siya. Uy, kanang morning person. Ikaw ba? Sawayon mo na siya na ungo. Dili po na siya ungo. Oy. Hello, morning person, Gani. Eden Blank. So we appreciate you being here. Right. I'm also a morning person. Tapos si akong husband ba, kaila ka, si Nathaniel Blanc. Oh. Kay kuan siya, kanang nocturnal. So, dili mi compatible sa ingana nga side. Mao ba? Ako Oo, nocturnal mas- na ko karon. Mas active siya pag nighttime. Mas daghan siya buhaton. Manglabas siya, mag-unsa. Daghan siya buhaton pag gabi. Dili man na tama imong oras, oy. Basta, oy, Ah. basta. Ingana na lang. Oh. Tama Isa na sa among para mga, sa iya ha. isa na sa among mga challenges. The time, matching the time. Matching our body clock. Ay, night Wala shift siya po body di ay clock. si Eden Blank. Ay, okay. Pareha ta. Hello, night shift person. Fellow night shift person. Hello. Mga ungo. Ay, jud night di shift ay mo taani. duha. Oo. Oo. Ako kani mata jud ko para sa recording. And I don't mind because I'm a morning person like I said. Did I mention na akong husband si Nathaniel Blanc? Oo, na-mention ni mo. Na-mention. Salamat, Oo. Aiden. Salamat. Thank you so much. I got my hair cut from, tawag sa Abriza Bitaw sa Bench Hair Fix Salon. Wow, Shout out. I've never been there. I've never been in that salon or any other salon inside a mall for that matter. Wala pa jud ko kasulod og mga anak ba? Kabalo ka no, dapat mo sulod kag mga ingon ana. Dapat no mag-practice kag sulod og mga ingon ana. Kay nga no, it's nice to treat yourself every once in a while. Kay na ako'y specific na haircut manggod na ginapangita. Ang akong specific nga haircut na akong ginapangita is Korean pixie cut. Kabalo ba ka ana? Ala, uy, specific kayo yung mga storya karon ay. Korean pixie cut siya. Unya mo to na achieve siya. Ambot lang kung bagay sa ako pero na-achieve niya ang haircut. Bagay man siguro kay ganahan man mo. Thank you so much. Para sa ako ang side, dili
lang jud pod ko mahilig. The last time I've been in a place where they cut hair is ano, hala, oy kano sa pa to? Hey. Pandemic 2021. It's obvious my hair is so long Aha. and it's so dry and it's so like banal na aso santong kabayo. Ay dili day kanang kuan day kanang unsa tawag ani kanang Freddie Aguilar. Freddie Hmm. Aguilar siya. Ning ana ako ang Nangisilang atake. ka sa mundong Oo. ito. Oo. Basta ako ang ginabot lang nako sa akong hair kay at home natural remedies. Alternative medicine. Oo. Oo, at home natural remedies. Ana lang akong ginabuhat sa akong hair. Wala ko'y care. Oo, swerte Ah. kayo akong husband kay ka si Oo, Nathaniel Blanc. oo, Swerte kay na-mention siya kay nimo. nga dili ko nagapa-spa, dili ko nagapa-salon. Wala, I don't do my hair and nails. I don't do anything. Hoy, dapat mag-ana ka every once in a while. Pero kung dili, But I'm kung not ganahan I'm lang ka, kung ganahan lang ka. no, that's the thing. I'm not interested. Hmm. Oh, I'm not interested. I'm Mao not. ba? Okay, sige. Oo. Ambot It's gano okay. na lalaki man siguro ko sa akong past life ba feeling nako lalaki jud ko kaayo kanang barako jud ba. Wala jud ko interest ay. Oo. Gusto lang Oo ko na. kanang magkuan lang kanang wala lang. Mag-adto ko sa Mr. DIY or sa Ace Hardware, City Hardware, mga ana. Mo na akong ganahan adtuon. Oh, lalaki gid ay ka. Uy, dili uy, pangbabae man pud na. Pangbabae Gani man pud no. na. Oh, kay naman dira Gani ang no. mga home improvement section. Gani. Ganahan ko magtan-aw ko mga countertops maski naano gud kay countertop sa balay. Murag og karang dali lang ka siya kambyuan, igo lang nimo ibton tas itaplak nimo ang new countertop. Murag ing ana ang imong delusion ba. Ah, nice ni nga countertop. Oo. Mm. Murag katong meme good kring nga kanang you only have your shampoo bottles almost kanang empty pero nagtan-aw ka sa mga houses sa Facebook scrolling and then you say I don't like the kitchen. Oh, O ana sige gyud na, na. oy. Ana gyud na. Kay bisan naglugos na ka og kanang hurot sa imong ay dili ka naglubos og hurot sa imong toothpaste, naglugos ka og tilok sa imong toothpaste. Manan-aw pa ka og mga house and lot. Mo to. Oo. Hoy, Oo, joker gani na kaayo nga si na ang Eden meme. Blanco. Nakuha ba ang pixie cut? Korean na lang ang kulang. Ay, naman kay Opa. Uy, hala Opa. kuya, ay naatay alert. Wala ka kita sa Asa alert, di ay? no? Kaya wala ka sa What alert? Streamlabs. Naatay What? bagong follower just now. Okay. Hala, I think amazing that's gid my ay. no, I think that's my friend. Really? Is that your Oo. friend? Yeah. Is her name Amazing. Myra? Yes. Yes, nigawa siya sa stream. Hala Oo. ka, ay, na-happy Hala ko. ni ana si Carla nag-comment siya sa ako ano ning Facebook feed. Ana Oo. nangutana siya, how about waxing? Kasi ni ana bi ako I'm not interested to do anything. Oo. Unya, Okay. unsaon man na? Okay. Okay. FYI, I buy my own wax. Ay, okay. DIY. Mr. Oo, DIY gid ay. DIY. Basig mo ingon mo, wala na jud ka naga-care sa imong sarili. I care. Grabe po. Pero ingon gani ko, at home remedies, natural remedies. Asa nimo ginapalit ang imuhang kuan, ang Sa imuhang Watsons lang god wax? katong cold wax na beeswax. Oo, kadto lang. Oy, kuan man na, oy kanang nag-set up ko sa imuhang joke dapat imong gingon kay sa Mr. DIY ka nagpalit og hack wax. Funny. Nakatawa ko. Pero at least si Carla ay, si Kalay na concern siya sa ako ang sa akong well-being kay syempre niya ako I'm not interested to go to salons, to spas. So na-concern siya, si darling wala siguro ni naga-shave or wax. I do. It's just that at home ang akong kuan. And sometimes I would ask the help of my husband kay ka. Your husband. Oo. He I would say at least 3 times he helped me wax. Ah, okay.
Ganahan ko ana, na-count pa nimo siya sa imo mga kamot 3 times. Oo, because sometimes there's a struggle. Yes, I can imagine. Hoy, TMI na nimbalhin ba? diri sa imong friend Carla Blank. Balhin ko Ay, diri. nibalin siya. Ilok Oo. reveal. Dili pwede mag-ilok reveal. Dili man may mga Viva Max diri ngano ipa-reveal naman himo. Unsa man mo oy? Hoy, Hala, oy, alive ako kayo good si no. morning. Unsa Oo, man? dugay na gud ko gusto magpa-wax ay pero ningkamot lang sa Sa gyud kanang taog DIY establishment ani. jud. Oo. Kanang moadto jud ka sa isa Oh, ka establishment para other people will look at your vajayjay and wax the oh. hair out from you. Tapos videohan ka na possibility kay i-post as content. I-post Ay as dili po content. na siguro. Moadto ka sa reputable waxing provider services. As in moadto jud ka didto. Oh, gusto karon kay naningkamot lang gyud taog DIY ani no, pero kanang kapoy gud siya ay no, kanang one of these days I would like to. One of these Ako days. dili jud ko kay na-mention naman yata nako ni sa one of our past episodes. I don't even like massages. Oh, really? Masking si Nathaniel masking si Nathaniel ang mag-massage ako at di ko ganahan. Di ko Never ganahan jud. magpa-massage. Mao ba? Never magpagunit sa laing tao. Di mo gay magpa-massage ka, Nathaniel. Kinsa kay na? Dili pwede. Akong husband, kaila ka? Ay, Oo, ambot lang eh. Naadjud ko something wrong pod. oo, nakay Oo. kuan, nakay Naiguba na wiring. anxiety around that. I'm Dili na diagnosing you with anxiety. I don't anxiety. really like it. Katong buntis Okay. gani ko. Di ba na mga tao kay bastos ha, bastos. Ang ubang tao, they would come up to you if you have a big belly, pregnant belly. They would come up to you and touch your belly Ay, without your oo. consent. Mm, Hate kay nako na ay. Mga way mm. gugo. Naawayan na nako several people. Da, Oo. Sa ayaw good panggunit. Wala ko ayaw panggunit, di ko ganahan. Wala jud ko ayaw panggunit, ayaw ko guniti. The only da, person that can touch my belly is my kaila ka? Akong husband. Mao lang pero other than that, di na ko as in dagan kay ko kanang kuan ay ganang dapat specific jud dili pwede. Dili pwede. oh, tanawa Oo. ang ingon ni Carla Blank. What if si BBM ang mo-massage sa imo? Ihag si BBM sa liog. Ihag sa liog. What if, ingon si Carla Blank, what if, mo Oo. resign si BBM on the condition na magpa-massage ka sa iyaha? Magpa-massage na lang ko uy. Ay nako. Kabuang ba? Huy, wala pa ta naguluhan. Taas na kay tagistoryahan, please Sige lang. lang, good kay nalingaw man ta. Sige. Nahuman na ba ta sa tong scripted how are yous? This is our scripted how are yous and now we're going to shout out. Uy, mag-shout out mi sa among donors, our consistent, very, very generous donors. Every month, nagahatag din sila donation sa amo ang coffee.com site. So, akong i-shout out si Ter, si Yayu, si Carmen, si Steven, Yes. o si Sonia. Yes. Thank you so much. Yes. Thank we you, love thank you, guys. thank you. We love Oo, you maka-afford na si Kringkay og usa gyud mo gipapalit. T-shirt? Nakay gipapalit. Dili grabe po sa ilang donation t-shirt. T-shirt mo, nakatong dili ni advice. Dili ba katong gipapalit nimo for a upgrade? Ay, mixer. Oo, we can buy a mixer. Hala ka, maka-afford na ta. I think so. Si Darling manggod ang monitor diha guys. So, maka-afford na ta. Oo, maka-afford na ta. Oh, sige. So, thank you so much for everything. Upgrading mixer because we think something is wrong with the mixer that we have now. It causes glitches or something. Pero you don't need to know that. Basta kay maka-afford na mi og mixer. So, consider
supporting us by donating or buying some of our merch, just go to deletemeadvice.com. Thank you so much, listeners. Thank you, Pod. listeners, ug sa mga commentators karon nato diri sa ato ang Facebook Live. Thank you so Facebook. much. Yeah. Aha. Onya, follow us on Spotify kung wala pa, subscribe on YouTube or share this episode. Ano nag-share sa itong episode? Thank you so much sa mga sharers sa itong episode. Thank you so Thank much. you, thank you. Okay, mag-uluhan na tabi. Mm. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. 8 ka bar sa Davao City pasiradaan sa local government. Og grade 7 student nakadawat og hollow block as gifts sa Christmas party. Kana og uban pa sa dili ni advice. When natay comment diri from Sol Blank. Ana siya naan na day mo'y merch asa makabay. So, Ay, oh. diri ta magbay sa dilineadvice.com. Adto lang mo diha na website. dilineadvice.com. Natay store tab diha sa menu sa taas. So, mo diha ta makapalit. Yes, Pero thank you. Pero moreklamo na siya, moreklamo jud na siya. Kay dollars bi tong presyo. Moreklamo ni siya kay kaila mangguguaning nangutana. Oo. Kaila ko aning nangutana. Sige lang. Sige lang, okay ra na. Okay ra na. Basta makabalo ka nga mopalit ta og merch sa asa mapalit ang merch sa dilineadvice.com na ay Oo. store tab sa taas. Thank you, Yes. thank you. Sige, istoryahan na to tong 8 ka bar sa Davao City pasiradaan ko no sa local government. Na, So nakitaan ko ni nga post sa GMA Super Radio Davao. Tas ang ilang caption kay ani moabot sa 8 ka bar ang girekomenda nga pasiradaan ug isuspende ang business permit human misupak sa liquor ban ordinance sa dakbayan sa Davao atol sa ginapahigayon nga operasyon karong holiday season. Oo. Merisi. Ngayon nisupak sa so- liquor ban. Mm-mm. So na ako'y problema ani nga post. Oh, Kaning ang nag-post ani si Jessa Torrefranca via GMA Super Radio. Siya ang reporter. Mao lang to. Ako ang problema, mao lang to yung gibutang nga caption. Walay link sa news report, walay video, walay information kung kinsa ang 8 ka bar. So namoblema Na. ko. Kulang ang information. Naunsa naman na si Jessa Torrefranca. Asa naman ang kinsa man ang 8 ka bar? Nga manirato. Wala ta kabalo. Kay ako nang gi-google ug akong gi-copilot, wala jud siya search result. So kung kinsa man tong 8 ka bar nga girekomenda nga pasiradaan sa Davao City Government, wala ta kabalo kung Na. kinsa to sila. Oo. So mo to akong problema. Kay nganong ing anak ka mo report, kulang ang information. Mao lang gyud siya. Actually, karon nagatanaw ko sa report sa GMA Super Radio 18 hours ago. Katong gibasa nako ganina nga isa ra ka sentence, mao lang to ang report. Mao lang to siya tanan. Mao na Mao to. lang to siya tanan. O mao lang to. Mao lang to. Unless this is just like a breaking news and developing story nga wala pa'y info. Pero gusto lang sila makauna sa pag disseminate sa sa paghatag sa information. So mo nang gipost ni nila without any information. Murag breaking news lang sa headliner lang sa murag ana. Or is this bad Kasi- reporting? Kay 18 hours ago ra ba ni? 18 hours ago. Kablo ka no, di na lang ko mag-tell. Kaya dili ko gusto maka-offend manggod. Kuan manggod ko kanang mag-empathize ko sa tao. Dili ko gusto masakitan siya. Na ako ikasulti sa iyang reporting. So moingon na lang ko. Kay Jessa. Kay Oo, Jessa. oo. Dili ko gusto na ikasulti kang Jessa. So, Jessa, ambot lang kung asa ni mo ni na kalap na impormasyon. So, ambot lang. Kung saan man mo Nakatawa ko panawagan. ba? Oh, Nakatawa ko kang Wafik ang ba naghimo siya ay nagbilin siya comment. oh. Di ba nawala akong video? Gani, nawala gani. Ano siya, nawala ang video ni Darling, dili makita ang naong. Call the PC guy, Dayon Ling. Ay,
Call the PC Call guy. the PC Dugay guy. na kayo ng PC guy diri sa Davao ba no? Mm. 20 na Tas siguro na kugyan ka kay siyag years. marketing. Oh, Kugyan kay siyag marketing kay di ba kanang naghugaw-hugaw bi siya sa dakbayan. ipapilit niya sa poste ang iyahang kuan, iyahang Yang flyers. yang flyers, yang pamphlets. Oh. Ipapilit niya traditional kaayo nga marketing pero believe po ko siyang hustle no kay nahimo siyang household name. Household name siya diri sa Davao City. Call the PC guy. Mm. Hello, John Nice Blake. po. Hi from Iloilo City of Love. Aga pa ni mo yaw-yaw. Gani no. Gani magyaw-yaw na gani no. Gani. Nagyaw-yaw. Kaganina pa mi nagyaw-yaw. Magyaw-yaw pag yun Oo, mi. kaganina Karon. pa mi nagyaw-yaw. Oh. Oo. Tapos kanang nakoy ingon. Oh. Kaning nga report ba? Kay di ba wa man ta kabalo sa 8 ka likorban, 8 ka likorban, 8 ka bar nga gipasiradaan tungod kay nakalapas sa likorban ordinance. So, ako na lang gibasa ang comments. Sige daw. Basaha daw ang Na comments. mubasa ko comments Oo. ha. Ana si Gagoy. Mo jud na iyang name. Gagoy. Wala ko nang malikas guys. Wala ko nang malikas. Mo gina iyang name sa Facebook si Gagoy. Ana siya. Ate kaayo mo local government of Davao pero kanang charged place diha sa Obrero ga-offer gihapon og beer beyond 2 AM. Atik-atik lang roll down pero naa pa di ay kasikas sa sulod. Mo ba? Ah, Di ay para-paraan. ba? Mag-roll down. Huy nakoy ingon, dili lang nako i-mention unsa ni nga establishment ha kay lain pod mo dakpan sila luoy pod. Kay ako baya to. Ako ang nag-request. Nga. Di naay isa ka coffee shop. Yeah. Dain man obvious man uy. Padayon kay kuan na nimo, gi-set up na nimo. Kay gidoks na nako no. Naay coffee shop. Tas naabtan ko gabi dito tinambay. Tas di ana ko naga-serve mo alcohol. Kay it started with coffee. Then abtan naman ko gabi ko naga-serve mo alcohol. Pwede man pero ibutang doon nila sa tasa sa coffee para dili daw sila maunsa. Di Oo. ay ba? Hala kuya Oo. wa na oy. They gave it because I requested. Oo. Hala, They na-amaze gave it ko. as a friend. It was not for sale. It wasn't given to me as a sale. It was given to me as a friend. Ay, so Okay. nisamot So na. it was not a business transaction. It was a sharing between friends moment. Nisamot na og ka docs kay kailan nimo ni nga coffee shop? Sorry kaayo. Nisamot. So musto ko ani nga comment about an uncharged place nga i-roll down lang daw ang ilahang murag roll up. Unsa man jud na roll down door or roll up door? Roll up door man na, di ba? Pero mo roll down biya siya. O gani kay up down gani no. Mao ba? Nganong wa siya gitawag og rolling up and down door? Nganong gitawag siya roll up door? Nganong dili siya gitawag nga roll down door? And ngano pong wala gi-consider ang rolling up and down door? Dili kay sa kuan man na sa the way you pronounce it, right? So roll up door, lami siya i-pronounce. Roll down door. Without no, kanang murag smooth siya, roll up door, Oh, di roll ba? up door. Di ba? It kanang imong dila murag smooth lang ang ano niya, ang movement sa ang motion sa mouth is natural. Oh, Roll up door. Di ba? Roll up door. i-pronounce. Oh. Roll Kaya down door. ang roll down door maningkamot pa ka og pause. Roll down door. Oh. Naa siya ka ng unnatural pause in between. Double Roll D. down door. Roll down. Dili man Roll na. down door. Dili man na kanang ano siya, duha na siya ka D. Roll down door. Lisod na siya. Oo. Oh. Di siya para sa roll up door. Roll up door. Oh, di ba? No? Unya i-pronounce Oo. ang Ang motion sa imong baba, medyo smooth siya. unya karon i-pronounce ang roll up and down door. Rolling up and down door. Naadyoy ka ng present tense ba? Rolling up and down door. Moto siya. Moto akong napansin lang po. Question lang nako kay na may ubang term na perfect siya sa name pero na po ubang dili like roll up door.
Nganong roll up lang gyud na. Wala di siya nag-roll down. Nag-roll down Na pod question lang na. man good, na question lang man Oo. good na siya. Okay, Oo. sige. Tapos mobasa pa tag isa ka comment diri. Ay taysa. Naabasig na amang goy dili tanan taga Davao no. Naay matingala unsa din ang liquor ban ninyo? Bawal jud mo. North Korea mo dira, North Korea mo dira. Ing ana ang mga question nila no. Basim. So ato lang i-educate ang atong let me educate you. Sige daw, i-educate daw may palihog. Oo, katong mga dili taga Davao na amagoy liquor ban ang Davao City. 2 AM man yata. Pag 2 AM na, bawal na mo inom Ah, sa establishment, sa public establishments na naga-serve og liquor. Sa amoa sa Davao City, I believe 12 midnight last order na sa imong liquor. So kung napakay nabili na liquor by 2 AM, stop. Actually, nakatesting namin nga napalungan og suga. Ay, dili napalungan, baliktad. Nagsigan na, kay ngit-ngit ba ya ang bar, no? mm. 'Di ba? Natestingan na namo nga napasigaan og suga. So, nahayag. Bali di ay Kay nabali. it's a signal. It's a signal that you should go home. Mm. So, ing ana ang ilahang kuan style. So, muna, gina-educate lang nako ang ubang dili taga Davao City nga. Dili mi North Korea, pero naatay limitation lang. Pwede ta mag-party but until 2 AM ang liquor. 2 So, AM muna de ako ang ang kuan. liquor, okay. Ay, actually, Tapos, dili day ko sure kung 2 AM or 1 AM. Ako na po i-educate be sa comment. Kinsa may mo comment diha. I-educate daw ko kay murag dili ko sure. ako dilisad ko sure, bahala mo dira, wala ko kabalo. Basta ang nightlife diri sa Davao City, makaingon mo na, hala, mingawa sa nightlife siguro dira. Ay, wala mo'y nightlife dira sa Davao City kay mahunong man ang inyong liquor pag abot sa alas 12 sa gabi. Ang akong maingon sa imo is yes, mingaw jud ari. Tama. Nabay ako makita ng mga comments no na ba't ba ang daming kanang sumasamba diyan sa Davao City? Hindi naman maganda diyan. Tinuod. Dili ba? I mean, dili siya pang party people Oo. na city. We've mentioned this before. This is a laid back city. Kay sagol man gud diri bukid og city. Bukid nga city siya murag di siya bukid gyud ha kanang ano siya ba dili siya compared to your usual Metro Manila setting or the usual Cebu City setting. Dili gyud pareha ang Davao City. Kay kuan siya kanang dili siya tight nga city nga kanang ang land area niya kay kanang nagtapok jud tanan buildings nga naa dito tanan nightlife, business, call centers. Dili ing ana guys kay lapad kaayo mi ang amuang duol like for example ay ato tag SM Lanang okay ay wala diri ang atong ginapangita nga Christmas pajama mo balhin tag SM Ecoland o sige ay balhin tag Layo SM kaayo na. Ecoland pero 2 hours away na siya considering the traffic. Oo, dili na siya ingon nga, "Matata diri nga mall nya bubaktas lang mo sa next mall." No, it's not like that. Kailangan jud ninyo og kanang teleportation. Teleportation, may I help you? Oo, kailangan jud yung teleportation. Kung dili man mo maka-teleport, kailangan ninyo og super speed like the Flash. Oo, Tama na. oo. So, mo na pasirad-an ko no ang 8 bars diri sa Davao City and ang ingon pa diri sa isa ka comment kay ingon ni Kyle Zen ana siya ingon ni Priam na unsa naman ko nalibat na siya dili never malibat ana si Priam ano siya ibalhin sa office hours ang bar haha 8 AM to 5 PM ana siya. Ay uno. Kay ngano ang mga gaparte diri sa Davao dili man taga-opisina kadalasan. Ambot lang pod. Pero actually no, kung millennial ka, like you're approaching your 40s or 40s na ka, murag mag-make sense man gyud kung mag-inom ka from 8 AM to 5 PM. Day drinking. O okay kapuyo naman jud ka by 8, tas katulgon na ka by 9. Tama jud na siya, 8 AM to 5 PM. So I support bars na mag-open og 8. Tapos Ay,
Pero dapat ngit-ngit kayo ang bar. Na kanang ang setting niya, ang murag it's giving a mood of nightlife. Ang mood dapat sa bar is super ngit-ngit na nightlife. Oo, nightlife tapos ang iyang lights kay murag kanang dim ba or like warm. Dili siya katong super bright na daylight gyud ing ana. I support that. Gwapo na siya. Na ako'y ingon, Oo. kita ang magpatukod ana. Sige. Unsa may pangalan sa bar? Sige daw be. Unsay pangalan sa bar? Huy, si Kalay kanang naa sa comment karon. Ah, ah. Nagsige na siya, Ling magtukod tag bar, Magsige na siya ana sa kuha. Siya Ling magtukod tag bar. Ana, maging ana siya sa kuhaan ko. Sige lay, mag-ana ra po ko. Sige, magsige ra ba kog sige. Uy, dapat lagi kita ang una mo tukod ana. Maka Ay, maka-afford. na-patent na namo ni katong manundog, wala, lain na mong batasan. Wala mo gipadako sa inyong mama og tarong. Uy, speaking of, naapatay oras Sa man. oras para sa issue sa Potato Corner. Napa? Napatay oras para sa issue Usa sa usa Potato di Corner. nakita na ko siya nakita na ko siya nag-viral kadali. Na unsa din ang Potato Corner. Pero I do not know the context why it has gone viral kaning Potato Corner. So naay usa ka potential franchisee na nag-submit Okay. sa iyahang proposal to get a franchise of Okay. Potato Corner. This is Okay. going to be my location. It has heavy foot traffic. I'm gonna earn Okay. lots of So income. nagsubmit siya og proposal Uh-uh. na, hey, I want to franchise. Yes. I'm planning to put up Potato Corner in this location because Oh. there are a lot of people. Oh. Ana. Okay. Oo. Okay. Dahil madaming tao dito. At sigurado akong kikita ako ng maayos. Unya, kay wala daw na siya tubaga sa Potato Corner. Unya, So na scene mode. na scene mode. Unya, pila Okay. ka months ang milabay, naanay Potato Corner dito sa iyahang lugar nga gi-propose. Okay. So kinsa ang nag-franchise dito? Ang hinala, Potato Corner mismo. So, ang Taysa. instead Giunay. giunay, oo, ingon pa si Eden Blank, potato na corner. Kay karon daghan kaayo og nang bash kanila murag hapit na sila i-boycott kay known issue daw na sa Potato Corner nga greedy daw na sila. Okay. Oo. So kung magsabit kag proposal, sila pod mismo naga-study sa imong proposal, tapos pag bet nila, sila ang mutuko, dili nila i-allow ang franchising nga magtuko didto. Oo, una yun kanila. Hala. Diba? Unya, Uy, nakoy ingon, isa pa, ay sige ipadayon sa nga issue be. Sige go. Nakoy issue sa Potato Corner pero sige na lang go. I was gonna say, nga nung naabot ta sa Potato Corner, nakalimot ko giun sa pag-connect. Ay, katong negosyo nato na pang-adlaw nga bar. Naabasin na Okay. ay mo ilog ana, mahimong Potato Corner incident. Giunay. Hala, gipatent na namo ha. Ang muilog sa among idea kay walay batasan, tas wa siya gipadako og tarong sa iyang mama. Why you do Di bitaw ay. Dili bitaw ay. Sige pagtukod mo, maadto ra pod mi. Oh, mad to me. Actually, mad to me. Nakoy issue sa Potato Corner ba kay dili ba ninyo na mapansin nga notorious kay sila sa pag-serve og dugay? Oo. Dugay Napansin kay ako sila na. mo serve. Tapos sa SM Lanang naay bag-ong Potato Corner. Ay, asa Ang dapit? pangalan sa ilang sa third floor, katong the usual spot pero bag-o na siya gi-renovate. Ay, gi-renovate. Okay. Unya, bagaw man. Tapad sa out of nowhere, tapad ya. So na ay bag-ong Potato Corner. They renamed it to Potato Corner XP, and I assume XP means express. Okay. Okay? Then at the time kay akong anak kuan man jud na siya french fries wherever man jud na siya, so nagpapalit siya og french fries, and then
nakapila mi didto and napansin namo daghan kaayo employees na didto. At the time, I think it was 6 people. Oh. So, 6 na sila kabuok, pero the 4 of them murag walay gibuhat. One of them is doing the cashier thing and the other one is like serving. So 4 of them are just talking to each other. And then we waited for our fries for like 30 minutes. Ay, kaluoy pod. Grabe po doy. French fries, 30 minutes. Bagong luto, gyud. Kay diha pa nila giluto. Ngano di sila mag-prepare daan? Dili, ang 30 minutes kring OA kayo, tas 6 people. 6 people na nagbantay, nagtrabaho. Wala joy mo. Pero ako no, kay kabalo man kong saputon ko, and I'm so mabait, I'm so angelic, na ako dito sa layo, wala ko ni paduol dito kay, pag magpaduol ko dito, basig ma-SNR moment ko, katong moment na tong duha nga, medyo gistorya na ko ang, medyo Ah, masuko ko. oh. So nagpalayo ko. Ang naa dito si kaila ka, Ay, kaila ko, akong kaila ko. husband. Kaila ko, kaila Akong ko. husband, kaila ka, Oo. si Nathaniel Blanc. Oo. Siya ang nagpila para walay saputon. Oo. Pero gisapot na pud siya. So Oo. mo lang to, notorious kay ng potato corner sa pag serve og dugay. I understand that it's served fresh. Like it they cook the fries as you order. Pero they can be more efficient in their system. I don't know how, but they can. They Mm. can do that. They can make a system where they can be faster. Okay. Mm. Ingnan ka ni Eden Blanco, dili manggod daw sila fast food. Ay, mauba. So, unsay pasabot sa XP? Potato Corner XP. Kay, I assume it's express. Now, when I think about it, dili di Nag-una-una ito ko. express. O sige, unsa man. Kaya na ako ginahuna-huna pero wala pa ni sulod sa kong utok. Ikaw, unsa man imong gihuna-huna? Unsa na XP? Extra patatas. Ambot bitaw eh. Unsa di ay ng XP? Extra... Extra patuyang. Ambot. Basta mao na akong problema sa ilaha. And now the greedy viral thing na sila nagtukod sa franchise dito. So sad. Kaluoy pod sa nag-submit og proposal. Gani, no? Hoy, kadagan di pang ma-franchise. Ayaw na ng potato corner. Daghan naman po potato corner. Hoy, bright kaayo si Eden Blanco eh. Basa iyang kuan. Nabasahan ako. Ang XP ko no, ingon ni Eden Blanc, kay extra people. Bright kaayo si Eden Blanc. Unsa man na? Oy, Gani, bright naglagot ko kaayo. nung wala na ko na naisip. Gani, ikaw ang si ipuli na Eden, ikaw na mo puli diri sa among live stream bi, pawaon na nato ni si Kringkay. Mawa na ko. I'll be in the back end. Okay, Unya. next uluhan bi. Grade 7 student nakadawat og hollow block as gift sa Christmas party. Oo. Nakakita naman siguro mo ani, nag-viral man ni kaayo. Nag-viral ni pero wala ko kita. Mao ba? Wala ko kita kung nag-viral man galing, wala ko kita. Basahon ako ha. Sakit daw sakit sa dughan daw para sa usa ka inahan nga si Evelyn nga nakita niya nagahilak ang iyahang anak kay dawat kini maltrato gikan sa iyang mga classmate nga giregaluhan siya og hollow block sa ilang exchange gift sa eskwelahan katong December 18, 2025. Ang storya sa inahan naadoy wishlist ang tanang bata og ang iyang anak ang giwish kay shuttlecock sa badminton. Oo, shuttlecock lang gani no, dili gani the whole set with the badminton racket. Anyway, shuttlecock ang wishlist sa iyang anak. Nya 100 pesos daw ang agreed budget sa exchange gift sa mga bata. Kagamay no, 100 pesos. So can afford jud kayo ni, okay na jud kayo ni nga kuan nga agreement na kuan, agreed budget. Okay na Then kaayo. okay na gyud kaayo na kay kabalo ba ka sa amo ang mga anak 500 gyud kaayo ang ilahang exchange gift, but I'm not complaining, I'm just saying. Tapos karon
katong una pa daw, excited pa daw kayo iyang anak dahil pagkadawat niya sa gift ring, bugat. Bugat, oh. Nakasulod man gud siya. Guys, ang gift man gud, naka-wrap jud siya sa isa ka kuan, sa isa ka Gift Christmas wrapper wrapper jud. ba? O Oh. gift wrap. O gift wrap yun siya. And then naa siya sa usa ka box. So excited pa do kayo iyang anak mo uli kay syempre bugat daw iyang regalo. Apan pag uabot sa balay naghibi jud yang anak. Grabe Mm. jud niyang hibi gabi niyang hilak kay pag-abri sa regalo hollow block ang sulod. Tas sa sulod sa hollow block, mind you, this is a boy, Mm. a grade 7 boy. Mm. Ang sulod sa hollow block, di ba hollow gani no? So naa siya'y bangag sa sulod. Ang sulod ato is a shirt, a pink ladies shirt. Mm. I've seen the video. I've seen the shirt. It has a really round and big neckline Oo, so that that's if what they someone call would yeah. a boat Unsa? neckline. Ay, dili lang po siguro. Okay. Basta, ang neckline niya pang babae, Jude, is not just a pink Oo. shirt. It's a blouse. Ani na lang, let me give you a context. Ang t-shirt is kung suot ni Aramina, maklaro jud kaayo ang cleavage. Okay, lalom og Talom og neckline. cleavage. O, neckline, oo. Mm. So, pag abri, nakit-an dito ang hollow block plus ang t-shirt nakasulod sa hollow part sa hollow block. So, dito, nag-video iyang mama, nagyaw-yaw sa Facebook or asa batot siya nag-upload. Basta kay nagyaw-yaw, video iyang mama, naghilak iyang anak while ga video makita gyud ninyo ang bata nga naghilak. Ni ana ang mama, kay Tagalog man gud ni sila guys, ni ana iyang mama na, alam ko pong malambot ang anak ko at tanggap po namin yon. Hindi ko po matanggap, ma'am, is yung naglakad siya pa uwi, bit-bit yung napakabigat na hollow block, sinamahan pa nila ng damit na pambabae. Wag naman po sana ganun. Mahal po namin yan. Hindi po namin sinasaktan yan dahil yan po ang nagpapasaya sa amin at anak ko yan. Ana Mm. siya. Dapat no, gusto na ko ba na justice? Dapat Oh, ipatawag man jud kay guys. Imposible jud wala kabalo ang parents sa nagregalo. Dili ko mo to, nga Di ko wala mo kabalo. nga wala kabalo ang parents atong bata sa gibuhat sa atong bata. Atong nang bully kay I think this is bullying. Oo. Gipatawag man daw ni daw ang parents. Nagstoryahanay daw sila the next day. Ay oo, nakita na ko karon. Humingi naman daw ng dispensa ang guro at magulang ng batang nagregalo ng hollow block. That's not enough for me. That's not enough for me. Ang saan man na. How did they apologize? Like they have to apologize to the child. They have to buy another gift Mhm. and the child should be suspended. That's how I think justice will be served. Oo, dapat naa-joy consequence. Dili Naay lang kay mo palit consequence. og bag-ong regalo, dapat naa-joy punishment na mahitabo. I think a suspension is in order. Like 1 week suspension. Suspension na absent na walay grades ato nga time. Kung naay quizzes, naay mga projects ato nga time, dapat zero siya didto. I think mao na ang justice na akong gusto. Lain kaayo. Dili ko ganahan sa nahitabo. Wala ko kabalo kung giunsa ni paghitabo. Wala ko kabalo kung giunsa ni pagtugot sa ginikanan sa naghatag sa hollow Dili po block. kumutuo nga wala kabalong ginikanan ani. Kabalo Mao gyud na gani. sila ana. Oo. So Nganong gisugtan meaning, nila, nganong gipasagdahan nila ni nga mahitabo, bully pud sila. oo, bully po ng parents. That is the question. We're not accusing, we're questioning. No, I'm accusing them. No, I'm accusing them. Nag-accusation. Mm-mm. Nag-accusation. Oo. Bully po ang parents. Kay dili ko mutuog, dili sila kabalo. Gitagaan lang daw. Na kita na ko ambot lang unsa ka tinuod. Dili ni siya confirmed information. Pero gitagaan lang daw og gift ug ang bata lang daw ang nipalit ug ang nag-gift wrap sa gift nga wala kabalo ang parents. I don't believe you. In my case, lain man taog ko lain man taog situation sa balay, but I
I bought all the gifts. I mean, kuyog mi sa kong anak. Gani. Kuyog mi sa kong anak, nag-wrap sa gifts. Ay, nag-buy sa gifts. Then sa balay, nag-wrap siya sa gifts Gani. with me overseeing from time to time kay kabalo naman siya mag-wrap, grade 8 naman siya and grade 7 man tong nagregaluhay, no. So I believe they can wrap their own gifts, but inside your home you can see what they're doing. Gani. Dili man siguro mo mansion og balay nga murag si small loud nga dili magkita ay tas pag mangaon na tawagan nimo sa cellphone nimong anak, mag-eat na ana, dili man siguro ing anak, no. Kadako inyong balay na need mo magtawagay sa cellphone nga naara mo sa balay. Makita naman jud ninyo inyong mga anak sa balay. You would know kung naay hollow block nga gisulod. Wala pud ka ni badlong. You think it's funny? Gani. Medyo ko mo It's to not ay. funny. It's not. Oo. So ko kay ko. Tas grabe Oo. ang nakasuko sa kuano, kay grabe ang impact sa bata. Grabe ko niyang hilak. Mo gani, maka-heartbreak ang video. It's not funny at all. If you think that's a joke, dili gyud na siya funny ka. Dili jud. Dili ko Tapos ganahan. tapos sige, let's say wala siya kabalo, Crane. Nanay hollow block gibutang iyang anak sa regalo. But the fact is, nagbutang og hollow block imong anak sa regalo, which says a lot about your parenting. Butang tag wala gid siya kabaluan na, pero kung ma-dare jud sa imong anak nga magbutang og hollow block sa regalo, ma-judge ta ka as a parent yun. Bitaw. Na-judge na ti ka. Gi-judge na gani Humana. nako gani no, gi-accuse na gani nako nga bully. Oo. Na-judge na jud. Grabe ka Na-judge bully na. jud. Oo. Mao lang na ako maingon. Oo. Dili lang ta kutob, guys, kay sad to siya nga news. Oo. Merry Christmas. Pero sad to siya. Sad to siya nga news, pero malipay ta sa ato mga commenters kay nag-comment sad. Salamat kayo sa ato mga commenters. Thank you so much. Daghan kayo, no. Oh, it's a good decision. Ana gani ko, ngano nata sa YouTube sige live. Shout out commenters. Thank you so much. We appreciate y'all. Unya, shout out ta diri sa mga commenters nato sa Spotify. Sige, daghan ba ya? Oo. Verno Zorro, nag-comment siya sa episode nato na walay natigom si Mrs. Ang iyahang tubag kay $1,000 kulang pa sa kulang. Akong isa ka paycheck nga $1,000 pang renta ra sa balay. Mo na yang giingon. Wow, kamahal sa balay, uy. Oh, dito lahi man gud siguro ang ilahang cost of living dito. But in any case, nakalimutan ko kung asa ni si Rorno Zorro, asa siya na country. But in any case, gamay ang 1K dollars for a family of 3. 3. Oh, yeah. Considering nga nasa abroad si dad, si breadwinner. Unya, naapay isa ka comment si Rorno Zorro in response to nganong mangdukol man episode 117. Katong episode nga nain ng dukol. Oo. Uy, kabalo ba ka? The update about that is, igsuon dito ni Pokwang. Mao gani daw. Oo. Igsuon dito ni Pokwang, no? Wala lang. Murag, Murag ano yun, no? small world. Gani, Nagkataon nga naa kay public figure na igsuon. Unya, ana pa to si Pokwang nga ang kasalanan ni Pedro ay hindi kasalanan ni Juan. Nanghugas din siya kamot. Kay ginabash Gani. siguro siya. It makes sense. Gani. Can't blame Pokwang for saying that. Ana si Rorno Zorro, kung pwede i-reserve ang lawas sa car parking lot, di dalo na to atong sakyanan sulod sa mall, tas ang sakyanan ato ipila sa pilahanan sa mga tao nga to sa cashier. Tama. Ingana ang logic. Di ba that's what I said? Oo. Tama ang logic. Dili pwede nga ang car parking spot kay tao ang magpa-reserve because those are for cars. Ang kisay una nga car nga nag-atang, siya ang dapat makapark, not the person without the car. Kung confrontational ka nga tao, no, imuha yung naugon sa sakyanan o imuhang kulatahon. Pa. Hala na, wala. Wala ka. Pero naaya pa lang ang audio. Nagyapon. Sige. Sige, pala yun lang. Kulatahon ni mo. Kung confrontational ka nga tao, kulatahon ni mo ang nag-reserve sa parking spot.
Pero kung dili ka confrontational na tao kay mangita na lang kag lain, maghilak na lang ka sa corner. Actually, kung ikaw ang tao nga moadto gyud sa car parking spot para magpa-reserve, you alone is very kanang confrontational ka. Mm. You're ready to sagubang anyone who will argue with you. Oo, sa bagay, sa bagay. Oo. Oo. Eh, Sige, sa pa yung next comment. na-comment si J. May. Ana siya, hi mga ate, dili man ko since day one nga fan listener ninyo pero less than a month ra nako nahuman ang tanan ninyong episodes ug big fan ako ninyo. Yay! Thank you so much, J. May. Ana siya, taga Cebu di ay ko mga ate pero naan nako nagpuyo diri sa Australia since 11 years old ko. 26 na di ay ko ron, mao ate na lang akong itawag ninyo. Unya, nag-comment pa jud siya sa isa pa jud ka episode nga samtang nagtrabaho ko as a housekeeper nangita jud ko og podcast nga paminawon nga makarelate ko lingaw og naay makatunan kamo jud ang akong nakita og ganahan kayo ko sa inyong podcast. Daghan paunta mong episodes mga ate og mo order jud ko og merch soon. Hopefully pohon ma-meet ta mo pareha sa akong mga online gaming friends nga taga Davao nga hangtod karon wala pa pud nako na meet. Love lots. That's comment ni J. May. Thank you so much, J. May. Grabe siyang comment. Oy, ganahan kay ko siyang comment kay daghan do siyang nakatunan. Kanang na proud ko kay naaday sila matunan. Nadi ay mo matunan di ay. Naaday mo matunan. Oh, na ano ko na proud ko. Daghan day mo matunan. Oo, na-touch ko na mo-order daw siya og merch soon. Og gusto po daw siya makig-meet pohon. We're open to meeting. Just send us a message. Na gani mi ambot kung nakaabot ba si J. May nga na-meet na mo si isa sa among mga listeners sa una si Ter nga nag-ano mi. Unsa na nag-meet mi. Kami jud mga amo mga asawa pod uban namo. So that was a fun times. Unta masundan no? Ganahan kay ko siyang comment ba? Can you still hear me? Yes. Okay, ganahan kay ko siyang comment ay kay ate, tapos taga Cebu daw siya, and then gusto daw siya ma-meet ta, tapos dagan daw siya natunan. Oh, all positive things, no? Yes, we love it, Ganahan J. May. Thank you so much. Thank you, J. May. Thank you so much. We would love to meet you too. It's not the first time that a listener met us in person. Mo gani na-mention So, gani na ako, no? mo na open mi ana as long as dili ka serial killer. It's okay. O yan, nag-comment po si Nichelle. Ana siya, in response to, dili ko Dili gwapa, ko dili ko gwapa, confident. dili ko confident. Oo. Tinuod jud ng bisag dili gwapa basta hingatawon og or sigig smile makauyab jud. Tinuod man na. Oo. Sa malipayon Tinuod. ka. Tinuod na. Mm-mm. Oh. Mm-mm. Unya na pa isa nag-comment siya na touch pud ko ana iyang comment si Nichelle ana siya naka-visit sad ko sa site para sa merch ninyo. Ganahan sad ko mo order pohon human og panganak aron ma-determine nako unsa nga size ma-fit. Excited ko pohon mo order. Naa ba sad pang kids. Wala ta nag-consider na magbutang og kids kay walay kids dito sa ato ang provider? Na ba? Basin naa, tanawon na to. Kung naa, Okay. we'll definitely consider adding that. Pwede raman na to Okay. i-add na siguro kung naa ba. Pati si akong anak ba? Si Putput ba? Kisa Nangita man. ganito yung mga anak. Kisa Si ganito yung Putput. anak. Nagkita na mo, Ano? anak. Di ba akong gipaila-ila sa imo Oo, akong murag anak? nakita na mi ana. Murag nakita na mi ana yung mga anak. Di ba? Nangita po siya og pang kids po oy. Mao gani. Unya mora to, salamat kaayo sa tanan na suking tigpaminaw og sa mga bisag dili suki nagapaminaw. Thank you so much. We love y'all. Thank you. This is the end of our episode. Thank you so much. Bye! Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili ni Advice. Kung naamoy mga istorya, topic requests o pangutana, send them in.
For submissions, ads, sponsorships ug uban pa, adto lang sa dili-ni-advice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash ug coffee.com diha sa website. Napod may mga baligya nga merch sa among store, na t-shirts, na tote bags. Palit na mo! Just go to dili-ni-advice.com and click the store tab up top. Nya, mora to guys. Tanghal salamat sa inyong pagpaminaw. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye!